Maya sa bunga ani na. Ay, sa naman ni. Doon naman ni Lugnas. Ito na yung taon akong kanon. So, nasa kay may sudanon rin sa. Kuan ani ay magutan day ko gusto di aday ko'y ukra. Ay paong man day ni ay nya manguha day ko ukra ngadto sa kong katawungan. Albasa ug kamunggay na. Kani magamit na ni nako ang taong. May ni ako nilutuon ro kay kanang para nasa mi sudan ro ay magutan kay para nay sustansya. Utan ngadto tarong garden manguha tag ukra. Kamunggay. Kalbasa, ang kalbasa ay yan, ukrag kamunggay ug kana ng taong fights na ni subakag isda pinirito utan na. Wow. Igi, manguha ko nga tug ukra sa kung kaukrahan nga kamunggay. Kana na ang sulbad ng panihapon. Daghan ng dahon sa saging sa mong saging sa mong silingan Ari ko diri manghuwag dahon sa saging kay naay mo palit aning dahon sa saging kay ihapin sa nay magluto og budbud og bingka. Ila ko nung paliton ang dahon sa saging manghuwag og dahon sa saging diri kay aron nga kwarta ko adlaw. Tighan kaning nga kuan. Wait, unsa man akong kuan? Hiton maabot ra man. Hiton pa maabot ra man. Pwede ko mo ni mga kuan ron. Palwa sa dahon sa saging kay kwarta ni ron. May mamalit silingan namo. Unahan kay signa idaghang kuan dito. Pwede kan tarong-tarong nga palwa. Hotdon ko kuha ning palwa saging ron. Ay, kita palwa saging dahon saging dari. Untuk kinur kwarta juga ana ron. Ano am na silingan katong bapa kisanan? Ya. Katong tamsi tambok nga siksi. Nang ukra silang ukrahan. Siksi harba kayo Tuwan pa yun. Murag operasyon sa niron. Lami sa gani ukoy-ukoy ron. Asa pa ni agi. Dari siguro ko. Ay diri kay kapasalipod ta. Unya lang kumuhag daon sa agi. Nahon sa kuning vitamin sa mata. Tukar sa sakit sa iro ani ron. Ako nang ukoy-ukoy na siya. Kasi maka ismiringhoy ta ni ron. Ako Ukrahan dito gagmay naman yung bunga ani naganam ni kadako naganam sa kagagmay ang bunga. Liwat naman siguro ni sa patutin sa kumbana mao ni kadaka. Okay na sa yung gagmaya. Ginoo ko. Ani ka kadaka patutin sa kumbana. Ano lang yun ipakaon niya, iunay. Ukrahan. Tanay na tao tag anak pobre. Suot-suot aning kaukrahan. Maya sa bunga ani na. Ay, sa naman ni. Doon naman ni Lugnas. Miga. Oh my God! Usam ka diri miga. Manghandog man ka numero 8 lansa. Maunsa ka naman. Usam ka diri miga. Nanguha ko kung kukra. Tabangan ka pangwa. Sabi ko, ako kailan na yung bahala ka.